Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Kung karon ano sa gumi pambignan ha kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. Ug kamo na ang maghukom ang magtimang-timbang niini mga igsoon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato ni kini padayon pagkatapos po ng intro. Dapat ito i-confirm, isulti pod ang kamatuoran. Niya tanawa karon nadagko na ang mga tao, wala kabalo sa iyang pagbunyag niyang Kristohanon. Unya, wala nagtahod siyang ginikanan, siyang magulang ug ginatanawa ang mga bata karon. Nya kinsa ang nagbunyag ana, dako sala dili ba? Nya daghang mga nagminyo nga nagbulag. Di ba no? So dili valid ang kuan ang kumpirma karon nga ginabuhat sa tawanon. Sa mga kan. Ako magbabasa lang sila. Ilan ang tulubagon boy, dili ta maghukom ana. Balaod na nila parang daghan pod. Maling la. Nakasabot naman sila ay kana nagawali ana, nagasulti nakakita na sila. Naa sa bala ang kasulatan ang tanan. Mo nay maigo sila gituis kini sa mga tawo walay alamag o mabalinon sa balaod. Naa man sa Biblia, di ba? Si Jesus ang tinuod nga pangulong pari sa katapusan, di ba? Tanawa karon daghan kayong naglokso-lokso pagbasa. Nangitagdalan para nila. Oy, sus bulahan kay ta. Nagipakaon ta bisag kun sa kay gibunyagan ta. Bisag daotan ta giduktan ta ni Kristo. Bulahan kay ta. Maya mo hukom pa ta sa mga Muslim kada sila nagtuman o sugo saman. Di po nato sila hukman kay ang Dios lang mahukom, tama? Ako igor man ko nagwali, wala man ko nagbuhat og balaod. Giwali lang nako ang sugo nga naa sa balaang kasabutan, tama? Wali lang ba, dili ko magbuhat og balaod. Tanawa nang nagawali na buhat-buhat og balaod. Daghan ng mga balaod nga gibuhat dito. Biblia ang imong iwali, dili ang imuhang mga testamento nagbuhat kag laing kasabutan. Mo na nga pagpuli na pud sa laing nagdumala, lain na pud nga balaod, tama? Tama gid. Kunya, ang importante anang kalawasan man. Tigil paampog amahan namo nya wala ka nagtuman. Ipasaylo kami sa mong masalaingon sa pagpasaylo, wala ka nakapasaylo. Mao na ang balaan boy. Kung nagsige tak ampo ana, kinahanglang buhaton jud nato ang atong gipamong. Kay mao man na ang ihusay nato ang atong gisulti nga namakakta. Di ba nato binasa? Yun ano? Ang mugawas sa inyong ba ugaw. Kay kung naa sa inyo ang iya sa yawa, pagdumot, kasilag, pagpataas, mugawas na ang pagpakarong ingnon timong ba. Tama? Tama gid. Naman na sa Biblia. Musayon ta sa atong mga tinago. Ako nagsulti raman ko. Wala man ko tulubagon na. Basta ako nagtudlo raman ko ninyo. Pilay pad. Basi pag naay makadungog ani. Unya, halimbawa kung mawala ko, mao na ni ang pagbalaan. Pangitaon naman ko. Mao na ang tinuod nga magwali gamiton sa espiritu. Kahatag siyang kaugalingon ngadto sa Dios. Pero ang nagsulti gani nga mahadlok sa kamatayon, wala na. Nagpakanaog ka na sa Dios. Kaniging man si Kristo, kung mahiusa ka mo ka na ako, tama ka mo ka na ako. Muna siya nakikiusa sa espiritu tuwa dito. Pero ang espiritu nga gamiton sa espiritu. Kaya na ay wala na human ni Kristo o humanon ka na sa espiritu. Tao pod, sama kaniya ang laing Mesiyas. Di ba naanas Biblia? Na. Ako dili ko anak kung naay mga pare, mga pastor o kisa magbabasa na dito. Basahan niyo ang Biblia, makita niyo na sa pagkakaplag. Kay wala man tanan ning kamot pangita. Ang atong balik-balikon katulang pirmi pud nato nga gusto nga pulong kay naatay tumong linglahon ang mga tao. Sa kung sa ka nga reliyon boy, kung sa imong pagtuo, basta nagasubuhat, nakasunod sa bala ang kasulatan, dili ka halayo sa gingharian sa Dios, tama? Tama gid. Ay mag-ingon. Ingon nila, ako dili na ko katoliko, dili ko. Oy, kung katoliko raman pud ko nga bakakon ko, mura ko nagpalagsan sa cross ni Jesus, di ba? Nagsige tagluhod sa cross, pero wala ta nagatuman. So, gipatay, di ba? Mapaytason ko, wala ko nag-alagad, wala ko nagatiman. Muna nagatambal ko dinhi, nagapainom ko sa gihaw sa pagmahal, di ba? Katambal ko, nangaliupo lang ko ngadto sa Dios. Dili ko Dios kanan ingon nga dili ko papapahon ni Papa Jesus. Wala ko nagpagino-ginoo. Putahod man kita sa tong amahan. Magbuot din siya kung mao akong pagtawad. Di ba? Ang pagrespeto.
So nagrespeto man ko kasi man ang akong amahan. Nagrespeto man gani si Jesus yang amahan. Nga matungan batak amahan namo. O kung dili ta magrespeto, pasabot nagpataas ta sa Dios. Tama boy? Kinahanglan si Kristo jud ang atong amahan. Dili ang amahan nga dautan. Mo na niingon signo nag kung anaa ka ninyong pagdumot kasi lang pagpataas. Nakabalo na kamo kasi inyong amang. Nanas ba ang kasulatan ay? Na. Hamo ka niingon sila. Higdibati dagan ng tanan ako. Kanang nangutanan nato nga unsaon pag haron maluwas ta. Pasaylo ang kaaway. Kaya diha ka makita nga nahigugma sa kaaway. Ayaw pagdumot. Kaya kung magdumot ka, magawas o hugaw sa imong baba. Dili ba boy? Ano dumot ka, di nakaganahan niya. Unang sige kung tudlo ninyo, uy, pasalamat mo kung doon ay mga tao nakig-away. Kaya mo ka na ang gigamit, nagipagahi sama ni Paraon. Gumaa siya. Nga ako diri, di sa to wala ko gipaminaw. Nagpalayo sila. Kaya dili man sila gusto. Sa akong gisulti nila. Nya, wala man po ko tulubagon anak, dili ba? Kaya kanang ginasulti na ko sa espiritu, magahila ko, bahala na, hilakan na ko sila. Kaya nahigugma man po ko nila, bisag wala sila nahigugma na ko. Ang dili mahigugma sa pulong sa Diyos, pasabot, musuko po sila na ko. Dili daping na to, dili ba? Tama. Pero salamat kayo sa uban ng mga tao, daping na to. Tadhana ng ano na, mo na ang giingon sa Ginoo. Kung maigmat lang, pag maigmat mo kay daghan, kay maglilitag. Daghan na kayo nasulod sa ilang mga litag. Dili maluwas ang tao sa panlamang. Kung dili sa pulong, dili po makita ang pulong kung wala ang wata din na naagid na diya tanan. Sige tag ampong amahan namo, sige tag kanta, pero wala tong gituman. Ang sama na, tigpakarangainan, bakakon. Patay na to. Mga nandini, kung mag-ampo tag amahan namo, kinahanglan kinasing-kasing gid buya. Di mamang pag kinasing-kasing gid na ninyo ha. Nga maningkamot yun mga buhatod yun na ninyo. Kay kusayon ra ba ta sa atong mga tinangko. Yan, sige tagpakarong ingnon. Muna ako nagsulti ko ani, wala ko'y katungod. Isulti lang nako ni ninyo. Kay mahadlok yung kong impyerno. Ano man, ako man gidawat sa espiritu. Nimbaya nagay ko sa tawanan, tanawa na ara ko din Nay, masakito na dito. Mga liupo lang ko Wala ko'y gihatag kanila. Oras yung gipainom lang ako na sa tubig kay gihaw sila sa pagmahal. Tama? Kung nakakamo, pangutana. Ang mangutana mo, pangutana. Kaya akong pagayoon sa espiritu kay siya. Mo nag-iingon niya, karon yano na gid ang iyang sinultian. Si Kristo kaniadto puro sumbingay kay naapay 1,000 katuig niya. Wala ba 1,000 katuig. Pag abot sa espiritu sa kamatuon, tultulan kamo niya sa tibok kamaturan. John 16, ang buhat sa espiritu. Usa ka giya, gihimong kauban ug abyan, di ba? Sa ubos sa John 14, na dito ang magtatabang. Ana karon ako ning paningkamutan. Isulti ni ang gusto ka nato. Dapig ka nato, dili ba? Kaya kita makidapig man to sa Dios. Mana walay reliyon dinhi, bisag unsa ka masakit bisag unsa gani Muslim na gani nagpatambal dinhi. Nya ko nakakita sila dili pud Dios ha. Siya ang magimala. Dili kita ang magsulti nga kita nagbuhat og himala. Magunsa man ningon ta naghimala kini si Birheng Maria, naghimala kini Santo Niño na dito. Nya nakakita mo. Paghimala pud mo sama ni Mama Mary. Paghimala pud mo sama sa mga santos. Sip-sip man na dito. Nya kung wala na to isunod ang iyang gibuhat. Tama? Wala na to isunod ang gihatag ni Kristo. Nahimala ka. Sip-sip na padis Dios. Apag-abot sa panahon, akong gadlokan. Pasagdain na sila. O, di ba naas ba pulong no? Pasagdain na sila. Kaya doon na ko'y giandam. Pero di ba naas ba ang kasulatan? Oo na. Wala mo gitagaan katungod sa paghukom, ha? Kung ang nana mo ka ang kaalam, gamitan niyo para sa sarili. Isulti lang ang kamaturan. Sulti sila. Duha o tulo. Kung dili, makikaway ka nimo, itaktak ang mga tilibing na. Ginoo, pasayloan, tawa sa labas. Sayo siyang gibuhat. Unang naana sa tanan sa balaang kasulatan. Ayaw pagpalingla, nagsigig debate niya. Siyempre, naama mo sa kamatuoran, mag-ukab-ukab na puno Biblia. Base, madamay mo, umalingla mo ha. Biyae. Kaya maigo mo sa giingon, ayaw na kamog debate. Ano, makidebate man ta. Kung Diyos nun siya, dapig ta sa Diyos. Pero kung subayon yun ang balaang kasulatan, boy, wala na'y laing simbahan ang gipangita ni Kristo katong tinukod yun niya. Kaya ka nang tinukod, nga mas simba tanawa, dagang simbahan.
Nag-ilog sila. Katoliko, oh, nasa ko na. Wala sila kabasa. Nga ang tinuod ni Tinuod ni Kristo, ang templo sa Diyos, ay ang kasing-kasing. Iya man ang giguba sa una. Pabunalan, manggani na niya sa tanaw sa gipadayag, di ba? Ingno niya ang mga anghel, bunalan niya ng mga haligi. Tinukod ba na sa tao? Mo na maulaw kay ko. Nga ang tinukod ko no, ang simbahan, bot lang. Kamo nga naminaw diya, nasa YouTube, oh. Na nagdebate sila, nag-ilog sila nga ilaha ko nung simbang tinukod ni Kristo. Tinukod ni Kristo nga tulo ra man gani kaadlaw ang tukod ni Kristo. Karon, kung magbag-o ka karon, pagkaugma karong adlaw natukod na sa imong kasing-kasing. Tulo ra man gani kaadlaw gitukod ni Kristo. Mo nang natinga sila nga dugay kani gitukod among simbahan sa among kamkon, iyo patukoro nimo, kahambog giro nimo. Kay ang buti pasabot ni Kristo, kung diin ka nahigugma, nagpaubos, nagpasaylo, ana-ana ang templo sa Dios inyo kasing duha og tulo nga maghiskot ka nako, anaa ako kaninyo, kay ang akong templo ang inyong kasing-kasing, ang akong simbahan. Busa tukuran ninyo ang inyong tolda, ang atong lawas. Ang mutuo sa sulod sa balay, sulod sa balay ang inyong kasing-kasing, mutuo sa nahigugma. Kay naan nituo nga nahigugma imuhang kasing-kasing, maluwas ka. Si Abraham gawas sa balay, ang anak sulod, di ba? Mapunda nga atong kasing-kasing, naa sa sulod sa atong kasing-kasing ang gugma. Pero kung naa na to ang garbo, atong mabati nga nahigugma ta sa atong isig kataw, sa atong kaliwat, kung mamatay na. Tuhi nga imong kasing-kasing maluoy pod sa kaaway kung mawala na kanimo. Mao na ang giingon, tuo sa sulod sa balay. Paminawa imong konsensya. Kung mamatay siya, di baka makonsensya. Tama? Tama, good. Ang konsensya, naas imong kasing-kasing. Nanas wala ang kasulatan, paminawa ninyo na. Kamu nagwali, isulti ng kamatuoran. Ayaw lang ko ninyo panghitay kung sa'y mali. Kay bisan o kabon ninyo na sa Biblia, naagid na. Ang naghukom, pag-awak ka na sab. Nan, kung mangutan ako niya, pakitaad ako sa inyong buhat. Wala pagtuo. Kaya dini, bisig mo anhi sila dini. Pakitaon ako sila sa akong buhat nga dako og pagtuo. Nakatiman man ko, nagasakripisyo. Kung naay mo hatag na ako dini, ako po ihatag na to sa ubat. Tanawa, nang hatag-tag bukas, di ba? Muna nga, wala ko nagpapalakpak dinhi. Kaya ang tinuod yun, nga nahigugma, dili na ipasigarbo. Kay basig ingnon ko, gigamit ninyo ang pagkamakasasala sa Dios. Sulat ni Osias. Kaya ang tao mapasigarbon, palakpakan na gani, gusto na pumuhatag dito, labi ng ingnon nga, naluwas ka na. Dere boy, kamo nagahatag, naghatag dere, nakita na mo sa Dios. Nya, kung anaan na po na ako, ihatag na po na ako sa mga tao na kinahanglan. Inana ang tinuod nga nagtugyan, dili kay siya hinoon na dato. Tanawa, panidiin ninyo ang nagwali sa namatyan. Abrihan ang simbahan, dako nga sugal. Gawas atong maayo. Ang nagbuhat ang maayo, dili maigo ang mga pulongan. Kay hait kayo ang balaang kasulatan, kay mutulisok kinisimong kasing-kasing. Duhay suwap. Mampot ba sa duhay suwap? Mainsulto pa ang imuhang tawhanon, mainsulto pa ang imong espirituhanon. Tama ba? Mainsulto man kay ikaw taas kay kabalo, filosofiya taas kay kagkahibalo. Mainsulto ka no, kay ako'y nagsulti kinsa man ko. Tama no? Tawhanon no? Pagtuon. Una, na-insulto. Muna yun sa kinsa man na snuli, dili man na filosofiya, wala man na eskwela pa kapari. So mainsulto siya no? Una, nasuwab. Ay kaduha, may insulto ka sa imong binuhatan. Asa na ay imong pagkamahigugmaon. Asa na imong pagkamapausanan. Nga, puros man ka mapahitasan. Ikaduha, so mo na yung, wala na. Ang zombie ngay, wala nila na nasabtan. Wala nga usahay. Dili ko makikpulong. Kaya kung makikpulong ko, malawat sa kadaghanan. Kunya, mugamit na po silang balaod. Manugo na po pulis niya dadon ta sa huwis, sa huwis dadon ta niya ang huwis mo adto sa pulis. Puta na ang problema ra ba, wala nang poy mutuo nga pulis. Kay birahan man pud ang mga pulis ang naa sa simbahan, naghukom pod naa sa nagunit og balaod. Tama? Good. Kung igmat lang pod ana, ano mutuo man mo nila, wala man na naghatag ninyong. Tama no? Dire
Basin tingali kuan kanang wala sila nakasabot anak kay gisambingay man ni Hesus. Daghang kay mga sambingay dito nga lisod kay sabton. Boy, kanang nagawali nakakita na sila apan dili gusto matanaw. Nakadungog na sila apan dili gusto mamati. Nga gituyo na nila nga nagpabota-bota kay kuan ang Diyos sa labing ubos gidugang sa sobra kanila. Nya kung mupalag na po sila ng istorya, nakakita bungol ba di kami, buta ba di kami. Kung naay mo palag ani, kusasadaan sila. Tama lang. Kung Wala na sa balaan kasulatan. Tama gid. Gisumbingay ni Kristo sa una santang tao kasi kay yapag bunuhan na kautan. Di ba naato dito no? Amo ay sa ni putaning parasa. Kaya ako paning abunuhan isa ka tuig paabuta. Na sulat sa ebanghelyo na si Jesus man to ug ang Dios Amahan. Dili na ihas ang kalutan ba pinagi sa pagpakamatay abunuhan pa niya ba? Nya karon ang dugang pa niya espiritu simple na siya manulti. Kumbaga ang espiritu mo gamit og simple nga tao, dili parisiyo, dili Hudiyo. Mo na kanang simple ko nagsulti ninyo. Maglisod gani kung saan pag-explain ako sa simple nga mubo nga sinultian ninyo. Kay ihatag kakaalam sa espiritu nako. Mo nang sige kog kanang naay vision, kanang naay mission, kanang naay vision. Wala na nagpasabot nga may tabo di ba yung isa? Depende sa pagampo. Dili inulat itrap ni mo na siya. Kung halimbawa may tabo na tinuod tanawa ang naghatag og vision tungod kay ang mga tao wala ino nag-ampo di natuman. Tama gid. Preparasyon man na. Preparasyon gid. Tanaw gid ang Biblia preparasyon kung naay magbugal-bugal o naa naman dito. Preparasyon muhunong na ang mga paghudya tama no? Ang mga batay mubangon na naay mga katalagman. Katubang mga dalo nga tao mga hatag na. Tanaw na yung mga katalagman tanaw karon nalunupan yung mga dato na hatag na no. Timbangon na sila ba sa ilang pagkabatay sa una, pagkahakog. Kaya nagbuhat og sala, sama sa nagpatay siya ang kaugalingong lawas. Tama karon, dili pa sila mahatag. Pero tanawa kung mag-uyog-uyog din kung sama ng kwarta. Tama na? Tama gud. O dire kung mga dato riboy, kung mga hatag lang riboy, walahan sila. Ano naman? Di man ako sa pasalamatan, yung nakita na sa Diyos, yung ihatag man ako sa nagkinahanglan. Yang anong dito mong tamong hatag sa nagpapalakpak naman sa Biblia. Kung ipasalamatan na ka sa tao, sumpayin nyo. Ang Diyos din na magpasalamat. Ampo nga tago para sa imong kaugalingan. Katilibanan na rin pang-ampo na to. Yang maning kamot ta nga mawala ang atong sala aron madungog ang atong pagampo. Tungod sa mga pilili, makubos-kubosan ang mga katalagman. Busa, welcome ta dinhi kung kinsa magpapili. Kaya basi maulahin na ta. Mga nga, paminawa, iinagin ninyo, paminaw mo sa YouTube channel, Espirituhanong Gasa. O niya, kung naigarbo ana, dili man na sila may scrollan na. Tama gid. Niya, basi magmahay ta. Hindi ulahin. Sa matuman ng kuan, balang ko sila gamay ra gyud ang kakapulag sa kuan. Matuod. Sa pagkakaroon kay wala pa'y katanagman pero kung pamalandogan na to sa laing nasod na araban na sa Biblia unahon paglaglag ang dagkong nasod. Tama gud. Ato man mohubas ang Euphrates sa tanawa daghan na kay nagblog ana daghan na kaayo. Gihatag naman na ako sa espiritu. Bisan kayo mga scientist nagakuan gani sulti sila nga kuan nga hubot na lang kayo ang nya kisay tuuhan pa sa kalibutan. Katong nagawali hinoon unsa man to katungdanan nila dinanako inima ang pagpanudlo sa balaod. Tama na? Kay sila ang gitugyanan sa Dios. Magtudlo sa yung kabubuton. Nya sa usunod, apan sila? Sila lang ha. Dinanako na inim. Basahan niyo na sa Malakyas 2. Malakyas 2 humana pagaladhalad ug buta ug piang nga manarap ka naman gibutahan ta. Mga nanak o kinaiya, gibutahan ta, pinaagi sa pagsukti. Kaon na mo ani, maluwas mo. Tama? Tama, good. Nga din, ako na ipadaya, kay gibuhi man nato si Kristo. Wala na to gipalansang sa cross. Tama, no? Mga nakal, i-vlog na ko sa Pasko. Vlog na ko sa Pasko. Natog sulti na ko sa Pasko. Dili, Kaisa lang si Kristo na tao. Kaisa lang po siya nabanhaw. Kana sa tawhano na parang naatay mga aktibidades. Diinta. Karon mingon sila nga si Kristo ang atong isaulugan kay na tao. Pero nga naman lagi nga
Santa Claus malagi daghan sa syudad. Sip-isip lang. Ito na, pagkatingalaan kayo Rod. Ano ba? Si Kristo gihalaran og insinso, mira og bulawan. Kay si Kristo bulawan. Oh. Si Kristo espiritu, insinso. O unsa pa tong isa? Mira. Mira, insinso, mira ug bulawan. Bulawan. Ang mira pahumot. Humot si Kristo sa mga tao pod nga dautan. Gamiton lang siya, sigig panguros. Kaya nga naman, gigamit hinuon siya. Kaya nag-ingon naman, giluwas na ko, no? Tani Kristo. Dili, ay. Mata kong giingon sa vlog na to, naabaday mangutang, nga baydan niya ang, wala pa, ang porsyento. Pagkapatay niya, gibaydan ang atong mga sala. Unya, diha na ta magsugod. Hinalang banhawon na to si Kristo. Manubag ta niya, gikan sa itong pagkakog kanyan to. Mga itong pagbanhaw niya dito, mubuhat kita sa iyang giingon, mao kini ang pag-ampo. Di ba no? Sulat ni Mateo. Tuloy kami kung sa ang pag-ampo. Nana, oy! Kanang aman mo, tinuod na anak sa Biblia, gidugangan lang na. Pero ang problema karon na, sige tag-ampo. Atong gibuhat. Sana, pampo-ampo, padis-dias. Naghilak pa ta, nyawa ta nagtuman sa kayang kabubuton. Iwali na to na sa balahang kasulatan, dili ta magbuhat og laing balaod. Boy, sakit kini sa mga tao nga mabalinon sa balaod. Tama, Gab. Sakit kini sa mga tao nga magbuhat og laing iyang balaod. Pero malipay ang naminaw ani kung nangita sa kamatuoran. Kung nakaila siya ni Kristo, nakaila siya sa Espiritu, nakaila siya sa Diyos. Muduol siya og makadungog sa tingog. Kini ipalapnag ng tibok kalibutan. Simple lang akong sinuntian kay gamito ng akong original. Kay dili ko plastic. Kung magsulti ko laing pinulungan ni plastic ko pakaruging nun. Nagpataas ko sa akong kahibalo na nagpalayo inuong ko sa Diyos. Tama? Tama, Gab. Simple nga masabtan sa labing ubos. Kaya ang gamiton sa Espiritu, tao nga sama kaniya. Dili pare na pinili sa tao. Tama lang. Tama, Gab. Pinili sa Espiritu. Tanawa ang mga apostoles. Tanawa ninyo ang panghibatabo kanyo. Buhat sa apostoles, kinsa ang nagpapatay. O kinsa pud karon nagpatay sa pulong na akong gibilin nga balaan aron malinawon kamo. Tama? Tama, Gab. Kung saan pagmalinawon, kaya wag gipatay man ang pulong, igog pa ang kaaway. Ayaw pagkukom, ayaw pagpatas, ayaw ko gamita nga mahimo ka mga halangdon. Nganong gigamit man hinuon siya o kita na hinong halangdon. Ang nag-ingon na naakaniya ang Diyos, siya ang sinugo sa Diyos, nagpakanaog sa Diyos. Tanawan ninyo ang inyong gituan. Tanawan ninyo, napatay. Nganong kinahanglan pa magpag-ampo na sa ubos. Kahalili naman ka sa Diyos. Ang Diyos, tinuod siya ang walay sala. Matinumanon gid siya. Wala siya nag-ingon nga do napay tumusunod kaniya nga naglingkod og bulawan naa siya sa labing ubos. Kundiin ka to nagkinahanglan. Kung kinsa kaniya adto, siya mausap sa siyang pagbalik. Anak sa panday. Kabos. Walay kaalam mo kay balos kalibutanan. Tanawa mga apostoles. Pero tanawa ka rin. Sila na hinoon. Ang sama ni Lazaro. Sila na hinoon. Ang sama ni Saulo. Sila na hinoon. Ang sama ni Job. Nga nagaantos man. Tanawa nagaantos ba sila? Wala man gantos. Kinsa nag-alagad. Muna yung ingon si Jesus. Ingon ng si Jesus. Nganong nag-alagad man ko. O nganong sila man ang gialagadan. Kung sa balahan ka mo, patagdain na sila. Iatag na to sa Diyos. O pagayon na to, ipahamtang ang alang kanila. Kung malingkamot po ta, nga, samtang nagpaabot ta, dili ta masaway sa Diyos. Amen? Amen. Padayon na ka mo. Kung na yung magilalis, pasagdain na sila. Diya mo mailangan nagpaubos. Diya mo nag-ilang. Kaya nakiglalis ni mo, magsigdebate. Na ano, nagpakaroling nun man na nilang kaalam. Nabaday maalamon. Na sige debate, nagpataas to. Maalamon naman ka mo. Uno na ang taas sila kaalam. Langay-langay na nabuhi. At tuta sa mga tao na mangutana o mangita.
ang espiritu nagatudlo. Nagpakita na din og mga milagro. Wala ta nagbuhat-buhat og mga milagro aron atong ludhan puro nga pagpakaruning. Amen. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nganing labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-ubanunta kaninyong tanan.